So guys, ako rin si Kuya Renz, maliit titi ko, Charis. So karon guys, ubani ko ninyo sa paglaag kung ata pa dong, di ba? Charis. So karon ubani ko ninyo. Sabi ang panahon guys, lami kayo sama na ako, Charis. So karon guys, matutag Los Angeles with my friends, Charis. Ato ang friends kasi kana kunoy snack. So let's go. Karon day guys, ato bayungan kay atong kuwaon si Manuelito Espina nga atong iski chairman. So karon na natas bayungan ninja. Atong kuwaon si iski chairman kay naado siya maayuhon. Charis. Mao nang ilang panimalay labong kaayo hadlok kaayo. Mo nang be careful. Guys, musutos ba lang patoy. So mao nang ilahang kuan dahan padung adto. So atong tan-aw ta guys, mahadlok pud ko guys kay ato ang gamit didto basin mawala. So okay ra. So atong atoon si Patoy kung sayang gibuhat do silang balay kay ang dugay man kaayo. Tara. Karon guys, pasuro to sa ilaha. Mao na ilaha guys, hadlok kaayo kung naay banakon, mao nang careful ta kaayo. Mao na ilang panimalay guys. Wa pa na human ng balay. So ayang plano sa iyang kinabuhi, siya ay motiwas anang ilang balay kay lami kaayo. Grabe ang atong sketcherman. Taas ug pangandoy. Mao ni guys ang Bayungan Dam. Ana ang source sa mga basakan diri sa Bulilis ug Losong. Side guys sa balay ni Patoy guys, mahadlok po ta mo labay kay ano, labong kaayo unya wala sila silingan. Unya unay mo action og piti or action og tingog. Action po ta og kabalaka kay basin og balako na ni. Labong manggod kaayo siya guys, mo nang di kayo maklaro og nabay has. Naa. Labong kaayo. So umuari mo ila Patoy, ayan ang palumalumawag ari. Kay labong kaayo. Lisod po tuoron sa mapa. Guys, perting inita ang atong lota, sayang kayo sa ato ang face. Perting inita kayo diri guys, lami gayog panahon di dapit sa LA, Los Angeles. Lami kaayo ang panahon, sama niya, walay panahon. Perting inita. Grabing perting inita guys, grabe inita. Unya guys, abot na mila Ruby Jean. Chat mo si Ruby Jean nga mapaytog sudan kay why sudan ni pacheck pasat kanton si iski chairman onya kay kugihan man siya say amang palutuon. Yut, wow. With court. La, court. Dang jiri lang. Unya guys, mana ato ang sudan karon sa paniud to. Grabe basta mo laag jud ko sila Ruby Jean lami og mga sudan. Salamat kayo. With saging na pinirito, grabe among snack double na. Unya guys, update ato ang balay, among monitor sa ako ang balay. Sa mani akong balay guys, mura siya house ala Charis. So kaning panimalay guys, ila rin na Robijin dili ni ako guys ha. Unya ang ilang plano guys, ako'y papuyon pero nagduha-duha pa ko guys kay walay kuryente ug wala ko'y kauban basin di agbirahon ko sa tong diingon nato. Mo nang duha-duha ko mapuyo dineng balaya. Unya guys, ang gisuri ang sulod. Lami kaayo siya guys, indot kaayo na ha. Mura siya kuan jud guys, basta nindot kaayo puy-an pero unsa ang walay kuryente, lisod kaayo walay kuryente. Unya ang mga kahoy-kahoy na punta guys, gabok na guys, mao nang mahadlok tapos ma hole in the wall ta. Mao ni lang babay mag tiris-tiris, lami kaayo siya guys, kinay tiris-tiris. Ayaw ris, sana tiris-tiris unya guys, na nagabok-gabok na. Na mga bata pa mga ato sa tong kauban karon. Pudeng kipainluan sa ato ang maid karon nga si Robichin Jaris. Yeah guys, paggabi sa California ni ato ko silang sentro. Kaya practice silang sinulog karong fiesta sa Ubay. Good luck ninyo, Team California ngon tama champion mo para makuha ninyo ang prize nga dako kaayo. So ako kabaw guys kung taga-asa ang ilang trainer na nakabluma sa tanan basin mo na ilang kuan po ilang priority nga makablue pod sa tanan. O di ba? Dungan-dungan sila pero na-stress lang ang trainer dira. Yeah guys, pagka morning, gilantan si Kuya Renz. Napas mo di ay siya. Guys, nagtuob di ay kog ice ug kuan ni kanang luto akong gisagol guys kay napas mo mata karon si Kuya Renz man nagtuob ko, magpasingot ko unya. Karon, tinawa akong tingog karon, pag mo na ulian, pero ligo na ko. Grabe ka ligo og lawas. So, thank you so much guys sa pagpaminaw o sa paglantaw sa tong vlog karon. Ngayon ta, naka-follow na mo sa ako ang
Facebook and nakasubscribe na mo sa akong YouTube channel. So thank you so much guys. See you for the next vlog.